Para sa mga adik sa Facebook dia. Kaway-kaway. May Facebook na si Inday, inanay o tatay, wala na'y nabuhat sa panimalay. Naglingkod sa lantay, nag-Facebook kanunay, apil ang silingan, Facebook ang giatubang. Bisan asang dapit sa kalibutan, adik na sa Facebook ang mga katauhan. Mukanta si Inday, nag-video sad si tatay, gipospod ni nanay, na viral wa madugay. Para sa mga adik sa Facebook dia. Uyab niyang babae, siya gibuwagan. Kanunay siyang giaway, Facebook lang ang hinungdan. Iyang gipangita, ug iyang gichatan. Sila nagkabalikan, Facebook saksi sa tanan. Ayaw og kabalaka, kung may talento ka, i-post lang sa Facebook at sisikat ka. Sa Facebook ayaw palabi, kay maadik ka. Ayaw sunod nila, sa Facebook adik na.